Usa ka adlaw nakaunahon ako nga mag-walking. Kamulo og walking nakakita ko ning bangko nga dapit sa kahoy. Mga nalingkodahin ko. Ug sabtang kalingkod, kaunahon ako kung saan nga numero dapat patdan sa surtris. Kamulong pangalungat. Sige, intang ko gunaunaan kay dugay na ko wa kadaog. Pagkakuha sa kalungat, tuyok-tuyokon, hantod sa mulingin, litikon dayon palayo. Mga lungat din utro, double check kung napabay na bili. Nagtanaw din ko din sa wala, mura ganahuna, bisag walay huna-una. Tanaw sa tuo kadali, dungo dayon, maguna-una kung asa ta makawala mo kwarta para ipatad og surtres. Mas nanakit pa akong likod, sigigling kura. Pero wala gyud taon na nakita kong tail nga nag-walking. Kay wala man ta nag-walking. Wala na gyud taon ta naka-walking. Sige guna-una unsa nga numero ang patda nato sa surtres.